Nagkadugo ang likod sa gwardiya sa usa ka grocery store sa lubugan Toril, Davao City human gidunggab sa tricycle driver pasado las 10 Martes sa buntag, Enero 21. Naigo sa walang abaga ang biktima nga si Christopher, 33 anyos nga residente sa Purok 3, lubugan Toril, dihang gidunggab sa duha ka higayon sa suspek nga si alias Eddie, 37 anyos nga taga Purok 6, Saipon, Crossing Bayabas, Toril. Base sa investigasyon, kalit na lang misulong ang suspek sa gitrabuan sa biktima ug nanunggab. Nagkarambula pa ang duha, ayha na ulang ang kagubot. Sa maransab ang suspek human makulatahan sa biktima. Daling gidapatan og first aid sa medical technician sa Central 911 ang biktima ayha gidala sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Voluntaryo sab nga may surrender sa mga pulis ang suspek. Nakuha sa kapulisan ang kutsilyo nga gigamit sa krimen. Selos ang usa sa motibo sa away sa gwardiya ug tricycle driver. Kay gingong adunay relasyon ang asawa sa suspek ug ang gwardiya. Magatubang og kasong frustrated murder ang suspek. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.